Mga kapatid, liway abase para sa News 5 Bisaya. Gikalampag sa pipila ka biktima sa kalamidad ug environmental groups ang St. Gerard Construction sa Pasig City nga gipanag-iya sa pamilya Diskaya. Gibato nila usab og lapok ug gisulatan sa mga pulo nga kawatan ug kurakot ang gate sa compound. Sa mga panghitabo mihangyo ang kampo sa magtiayon nga sila Sara ug Curly Diskaya sa publiko nga dili gamiton ang daha sa pagpangayo ug panubagon bahin sa maanumalyang flood control projects. Gipadayag sa ilang abogado nga si Attorney Cornelio Samaniego III nga mas maayo nga magpuyo og kalma ang nagprotesta og likayan ang bisan unsang porma sa paninira sa kabtangan sa pamilya Diskaya. Nanawagan ang mga Diskaya kang Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Nartates nga magpadala og mga pulis sa St. Gerard Construction sa Pasig. Gipadayag sa kampo nga dili lang pamilya Diskaya ang apektado sa hitabo apan apil usab ang mga inosenteng silingan nga nagpuyo duol sa compound. Busa na pahimang pod si Pasig City Mayor Vico Soto human sa gihimong protesta. Iyang giingon nga dili lang ang mga korap ang posibleng masamdan kung maguba ang gate o kung adunay mga bato nga molupad, apan ang mga security guard, trabahador ug mismo mga reliyista ang mahimong maapektuhan. Kipasabot usab sa mayor nga nagpadayon ang investigasyon sa lokal nga gamhanan sa daghang issue dili lang batok sa mga kumpanya sa pamilya Diskaya. Lakip niini ang mga kriminal nga kaso ug administratibong aksyong may kalabutan sa illegal nga building structures ug pagkautang sa bayad sa business tax. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.